Hesus makakita ka, ang imong pagtuo maoy makaayo kanimo. Bisan gani ang buta mga igsoon pinaagi sa iyang pagtuo, ingnan siya sa Ginoo makakita ka. Amen mga igsoon. Kung amen mga igsoon, unsa man po'y giingon diri sa Efeso. Efeso kapitulo 4 versikulo 5 mga igsoon. Efeso kapitulo 4 versikulo 5. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. Mga igsoon, mga higala. Take note, akong balikon sa pagbasa. May usa lamang ka Ginoo, kama, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. Atong ipanamin sa atong kaugalingon mga igsoon, mao ba kini nga flow sa atong kinabuhi. Nagatuo kita nga dunay Ginoo og nagpabunyag mata mga igsoon. Basig wala, pabunyag ta mga igala. Unsay sunod nga bersikulo, Santiago kapitulo 2. Nguban nga mga amigo na to mga igsoon, dili kayo sila mogamit aning Santiago tungod kay pagtuo ra gyud. Pero sa Santiago diri mga igsoon. Santiago kapitulo 2 versikulo 21 paingon sa 22. Sa unsa bang pagiha nga ang atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong? Anong giisip man si Abraham mga igsoon nga matarong sa Dios? Dili ba tungod sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac didto sa halaran? So busa klaro kayo nga ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat. Ug ang iyang pagtuo nahingpit pinaagi sa iyang mga buhat. Mga igsoon, mga igala, ang usa ka buta nalapyan ni Ginoong Hesus ug nangandoy siya nga malapyan sa Ginoo pinaagi sa iyang buhat mga igala. Ug nakakita siya. Si Abraham mga igsoon gisugo siya nga maghalad ug gidala niya si Isaac ug didto nakita sa Ginoo si Abraham nga dakong pagtuo ug ang pagtuo mga igsoon mo'y nakapahingpit sa iyang pagtuo. Mao kadto ang ikaupat natong gisgutan nga hinagiban mga igsoon. Ang ikalima nato or second to the last nga hinagiban mga igsoon nga espirituhanon. Ato ning gibanatan mga igsoon tungod kay daghan mga yun bersikulo nagtuo kog moabot ta og 5 ka oras ani. Pero wa damahan mga igsoon mga murag 20 minutes pamantingali. Morning, dalaygo ng Ginoo mga igsoon. Padayon lang yun sa pagpaminaw. Matod pa sa ikalima, kaluwasan. Unsa man po ning kaluwasan mga igsoon? Matod pa diri sa Lucas kapitulo 1 versikulo 78. Excuse. Sige na pamaghot atong silingan mga igala. 78. Taas ng Lucas. Nayon diri kay ang atong Dios maluluyon ug malumo. Padan agon niya nganhi kanato ang masanagong panagbanag sa atong kaluwasan. Ang kaluwasan kuno mga igsoon sa padanahagon sa Ginoo tungod kay ang Ginoo
maluloyon ug malumo. Ako moingon mga igsoon sa pagkakaron. Pero muabot ang panahon gani mga igsoon nga di na siya maluoy. Pasensyahan gyud ta mga higala. Mientras may panahon pa, atong angkunon ang kaluwasan mga higala.